Ayaw lagi ba? Ako ba yung una nakakitaan eh? Ami ba? Inantunga ko tani ron. Sumpag ko taga ron. Hala babe, naay nag-away o nagsinumbagay. Hoy! Lah, nang tagya do kabuk. Den! Sus, sige na kagdulag cellphone na ba daliri suguon ta kami. Opa, unsa man? Nya na ba kay kapildiho na kay Mio? Sus, pastila ng cellphone ba? Bunal ko na ron din ba? Unya ka karon. Pildihonon dahil basig latoson ta ka karon. Lagi sa muka eh. Oh, asa maka tan-awar ko ni sugo, wa kabalo kung sa sugo na to, tunay bidaga na, tibaghak. Pantay la karon magbalik karon. Sa pitaka man ginabay. Daan ko pa pitaka gid lagi. Tayo sa ba? Naglisod na magana itagkuha aning pitaka? Ha? Ayok dool ba? Ako ba nakakitaan eh? Ay lagi ba? Ako ba yung una nakakitaan eh? Ako ba yung una nakakitaan eh? Ayaw lagi ba? Ako ba yung una nakakitaan eh? Sama na eh. Sige, tungawin lang nato eh. Sus babe, oy nga nang diri man ta magdate nga perti mangingawa. Diri lang gud ta kay mingaw kay tanawa ra gunang manok ko. Nagdit magay na sila. Gusto magay na sila mingaw. Asoy pare ako ni mugmanok, nadali ra ko pugkubugat. Dili babe, oy, kagwapa nimo. Ambi lagi ba? Ambi ba? Hala babe, naay nag-away o nagsinumbagay. Wala na sila nagsumbagay babe, oy. Nanayaw man siguro na. Ami ba? Inantunga ko tani ron. Sumpag ko taga ron. Bahala ka da babe, oy. Pagsulog date diha. Sa muka na mga tawahan na, oy. Baka iskur na unta. Ulat ako babe. Ambi ba? Tungaon lang nato eh. Hoy! Nagunsa man mo diya. Kita may pitaka gol. Pitaka? Yay, murag akuha na. Yahan daw. Wala mo din isulod gol. Wala isulod? Bidaw? Di man nakuha. Kung may sulod. Oh, imo na na yun. At sige, akuha na na kaya wako pitaka. Naana po ni mag-iso nga amang og libat diri oh. Isig isa ra bunga ba, kwaon sapon. Daghanap bungas mangga eh. Daghan lagi kayo na oh. Mao day mga daot ang bungas mangga diri ay kay pangbatuon man di ay. Hoy! Lah, nang tagya do kabuk. Uy, hala, nibita ka na bilin. Uy, hala, naghanag isa kalibon sudoy. Papa, kita pitaka do pa. Ay, pastilan ni mo din. Mao ngin akong isugo si Mano. Ditsura kag dagat. Abot na dyan ko sa kong balay. Tara po, daghan nagwarta na po eh. Bibi. Mas daghang gid ang sulod di ay. Lah! Lah! Akong pitaka na wala! Tayo na ato isulod! Gisudlan to na akong kwarta! Lagi gisudlan to na akong kwarta!